Baba na daw kamay. Hindi na. Wait lang. Happy birthday. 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 Christian magatag. Happy birthday, ate. Thank you. Happy birthday po. Nakoy message basahon sa inyong duha. Okay, na message gikan sa inyong mama. To my pretty queens, first, thank you Lord God sa another years na abot na po sa inyong kinabuhi. Salamat kaayo Lord. Twinie, happy birthday. Both of you mga baby. Sa wakas, wish come true na one day mag-celebrate mong duha together. Thank you kaayo sa inyong duha, bisan paman sa atong mga pagsulay sa kinabuhi, ning dako mong mga bootan o nagtarong o skwela. Thank you kaayo kay ang mga sakripisyo sa inyong ginikanan wala ninyo gisayangan. Gitagaan ninyo importansya. Salamat kayo mga anak. Nagpasalamat sa ko kay Julieta, labi na sa akong mama Liza sa paggabay kay Charmy. Again, no more dramas. Happy birthday sa inyong duha. Love kaayo mo ni mama. Thank you so much, Mom. Kung saan yung birthday wish? Kamang duha. Good health and amo na ni. Wish come to nagkakod mga nag-sport. Sabayan. Kung saan yung masulti sa inyong mama nga naghatag sa surprise? Thank you ma. Wala ko nag-expect. Wala ko nag-expect na ano dahil. Happy birthday po. Pila edad mo? 15 ka pa lang. Happy birthday. Happy birthday. So much po. Gikan sa amo sa inyong parents ug sa tanan nga nag-love sa inyo ha. Happy birthday sa inyo hang duha. We wish you good health always. Then tarong skwela. And then para lang gina sa inyo. And then you also have your bubu balloon. Masangit lang. Hindi ma'am, mag-picture mo tayo niya. Happy birthday once again. Okay. And then ako po mo isang cake. Happy birthday sa inyong duha. Very heart na heart. Yes, Valentine's Day, guys. So happy birthday once again.